Kanindutas mga view pre ay. Diyan lang kas likod pre, kay tinindot ang view. Ay pa rin Joe di ay. Wala ka rin ko kita pa rin, Joe. Asa man tawa na? Uy, Asa to? kisa mo ning galakaw gatras. Ha? True. Dala ka gatras? O daligod. Inuang mo na Dali kay akong gibidyo na ko. Karon ko kabalo nga galakaw gatras ba? True. Gaunang lubot. Sure ay. Gaunang lubot lagi. Inuang mo na unang lubot. Kisa mo ning tawa na ni. Nah, tanawa. Kisa ni? Sapatos blue. Murag si Paris Joe na be. Sir, atubang na ko sir. Na di gyud matubang ko. Sir. Ato na ko be. Ato. Kay di gusto mo kisa mo nang tawa na galakaw gatras. Tara. Ana may bukod likod. Kisa mo. Oh, no. Allah. Tama kay Mirinda. Hala, Mirinda daw. Mirinda? Asa yung Mirinda? Kini taw na ani. Sunod ko na yung Mirinda. Tuba sa galon. Ikaw mo na. Ikaw mo na. Hoy. Hala na usa man ni. Murag dugay mo nakita di ba? Hala naghaluganay dugay mo nakita. Hala mga upaw. Tama na. Sala ka kagikan. Okay lang. Di tama na. Uy. Ano gaya ko lang kita mo? Time out. Kamong duha gasabot gid mo. Sa baana ka di oy. Kay ako gadala kog spaghetti. Gadala kog tinapay. Gasabot mong duha kunwari lang mo. Asa day? Giprag mo ko ninyo ba? Wala oy. Prang puro ka lang prang. Ayaw, di ma. Grabe acting ni mga tao na. Tama na. Nagubara na on. Tama na. Tara. Natanggal na yun. Tama na. Tanggal kay sige gapuap. Tama na. Mura karon pa nakita kay Gimingaw sa imo daw. sala nga. Gimingaw kay nakahiring man na siya nga nagdala kong merinda. Iyang gikuan. Naputi. Naguba ng sanglas. Alis na lang bago. Nakaawa. Saan mo karon pa kitag Di ni anak magugko. alipay mo guni siya kay Ni anak magugko. Pau. Ni anak ko pa rin nga na ako'y tuba dala sa galon. Na, Yaman. nagkamangya, nagunang ulo, ikaw mo, naglakaw, gaunang lubot. What? Naman na Mirinda. Na, gani. Hoy, tama na! Oh, no. Sayog sa ba Tama na! Sa Hoy! Ano ka? Karon pa ko kakita siya eh. Kabe kundi ikaw gani mahidlaw kasi mong asawa gani dili gani. Tama na! Dili. Ikaw gani. Ayaw mulo ka diya. Ayaw, nangaimot ang buhok ko. Isa mo tagaupaw. Asa mo kagikan god? Ikaw pa ko dito sa ubos layo kayo. Nagikasama siya ang asawa doon, nagkasaban. Ingon sa ko nga naido ka upaw dito nang. Ano ka man do ka upaw. Sirit lang ko dire. Ako ra ba isa? Ha? Ako ra isa. Kani si Pareroy ganiharan na dire. Ay. Siya gitala tong mga merinda. Natanawa lang. Sino niya? Pag-abot ako ula mapod. Pantik-atik pa sa. Asam day, pakita ka na to, be. Abot to asa ibutas. Asa day? Mas inadres pa mo. Di kay nag-istorya na siya sa iyang asawa kay na silang balay. Ako madala akong spaghetti unya kay mo adto ko sa babaw bukid ng siyaran daw isa. Amo nagisunda ko. Kaya dala ko hanap ko sa iyang asawa han, dalo na ko ng spaghetti og makaronihan ha. Kay para na ako merinda akong dito. Ano siya? Di, inyo ba siya balik tuba daw? Oh, paminaw sa ko, wala pa kayo kung mag-istorya, nagtubag-tubag na ka. Ganihan, naghaluganay, karon gaway. Mga tuba-tuba man ni mo dayon. Dugay mag-istorya. Ganihan, nag-away, karon, ganihan, naghaluganay, karon nag-away naman. Oh, no. Oy, asa na mo? Asa naman mo? Kapuya. Dali mo diri ka dadring makaroni. Lara ba karon diri? Dadri, dali.